Ama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, Mogining, sa kababae nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jaika. Kaya na ko na kamata, uy. Ay, magdali ko, be. Kasi palit ko sa klase. Jay! Teka! Wata ko eh! Si Mark. Wata ko, Jay! Dali, Mark! Ay, salamat itaon. Nagiging kauban pa ingon sa eskwelahan. Nadugay mo sa lagi ka. Oh, lagi ay. Dugay ko na tugi. Natintal ko cellphone. Mauna diha. Unya, ikaw, nga nung nadugay mo sa gabi? Nagtuon taon ko dong, no? Mong nadugay ko katuog gabi, eh. Oh, perfect din ni Ron. Ma-perfectness number. Madali ta, uy. Day, Jay ka. Uyab mo ni Mark, no? Ha? Dili taon, uy. Nga nanguta naman ka, day. Uyab ba mi? Walang, Day. Nangutaan na lang ko. Pero may magubo magkuyog. Amigo ra mi niya, day, uy. Ug dili sa mahitabo nga, manguyab na smart nga ako, no? Amigo ra gyud mi niya. Jay, wam day klase. Kulig ta na. Asa man ta? Anak ta nang ilawom sa kahoy, oh. Magud sa mata diha? Lingkod. Storya. Oh, ikaw. Eto na. O, sabi ito, istoryahan din ni Mark. Isa kung sa langgod. Unsa man pa nanglit. Kuan, storya lang ta, oh. Storya lang tag love life, eh. Love life, cute. Oh, nindot na nga topic. Maghiskot ta sa tong love life. Sige, pagbigyan. Ako yung unang mga tanan mo, ha? Sige. Taga diin man ang imong uyab. Ha? Uyab, cute. Oo, taga diin ang imong uyab. Ay, kalois kinuod dong. Wa pag tayo nasaag na ko. Ha? Sure ka? O taon dong, uy. Wa pag ko makasuway nga, gipanguyaban ko. Mao ba? Sige. Ako ni si Mangutana, ha? Sige, pangutan na. Kaysa ba'y uyab ni mo? Nga man di ka tawa man ka. Tubag ako. Kinsa imong uyab? Katawa lang ko dyan kay parehas ni mo. Wa sa kuy uyab. Ha? Ag sure, uy. Tinuod bitaw. Wa ko'y uyab. Nga nung wa man kay uyab, nga kagwapo ni mo. O sa mati ganahan ni mas babae, be. Nga nung wa pa man kay uyab. Dili mo ko pilian og babay. O sa mati gusto ni mas babae. Nga wa pa man ka makauyab. Ang akong gusto sa babay, parehas ni mo. Mark. Manay tinuod dyan. Sa una pa mo ko ganahan ni mo, pero madlo ko musulti ni mo sa akong feelings. Nga naman. Tumbuyon ang ka. Tumboy ba, uy? Ngayon aniyam gid ko. Unya, Jay. Karon, may chance ko nimo. Unya na lang, uy. Ha? Sa unya na lang. Sugto na lang gud ko aron uyab na ta. Dali ko, uy. Amigo lang gud ta. Ay, dagan na siya. Naninanguyab niya. Saba, day, uy. Kada ko binibaba. Nalitay ng ganit ko nga may nanguyab na nimo. Nya, sa may mong dugay-dugayan. Sugta dayo na si Mark. Maayo ka, day nga. Akong suton si Mark. Ay, para na ako, day. Okay, ragid kaayo, day. Nga imo siyang sugton. Kay kun magpagahi-gahi ka, kuyag mailog nas uban, gwapo ra ba na smart. Maong sugta na dayon. Tinuod, Jay? Uyab na ta? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat kay Jay ha nga, wako na mong patusag dugay. Basta ayaw lang ba ikong pinuang niya, Mark, ha? Promise na ako ng Jay, nga magbinuutan ko. Salamat, Mark. Usap ni Balitang na dunggan ko, Jay ka. Pag-uyab-uyab naman kuno ka. Opa. Pastilan ninyo ro mga bagong tubo, oy. Nag-eskwela pa gani mo, mag-uyab-uyab dayon mo. Na, hindi ka kapugong sa dagas panahon nun eh. Lahi na kayong atong panahon. Basta ha, Jayka. Paningkamot gyud nga mahuman kas imo pag-eskwela. Muna, bahalag mag-uyab-uyab ka.
Basta pagtarong kay eskwela. Ha? Mo ni gisulti sa imong parents? Oh, Mark. Okay raman nga, mag-uyab-uyab ko basta magtarong lang ko sa akong pag-eskwela. Purihas gini ng mga ginikanan sa. Kay si mama o si papa, maumsad na gisulti na lang ako. Basta, Mark, muhuman kita sa itong pag-eskwela, ha? O, Jeka. Makasuyo man kaayo mo, day. Uy. Ha? Eh, nga naman, day. Ang sweet mo kayo mo, Mark. Love lang ginamang usag-usaday. Hi, unta, tanan. Dali aras panahon, Mark, sa? Happy tagad nga itong bakasyon. Lagi? Mura lang ugwa. Ano sa mo ka? Naguna-una lang ko pa. Magbakasyon na. Dili na tayo makita. Nga naman mag-uul mo ka nga dito makita. Natural. Ningawan man ko nimo. Sige lang. Soroy na ko ni mo permis inyo. Aron di kami ngawon. Basta ba ya, O lagi. Promise. Milagro ronda. Wa magid man ni si Mark. Hapon naman lang. Asa man ta siya paingon nga. Wa man siya magpakita na ako. Jeka! Jeka! Ang amigo ka ni Mark, nagdali nga nagpaingon din eh. Nga naman ka ni siya. Day! Day! Nagkabalita di mo! Ha? O, unsa man mo ibalita na ako? Bahay ni Mark ay mong uyab. Nga naman dahil si Mark. Napusilan o namatay! Unsa? Hinihita mo ba ni mo, Mark? Ikisabay na po sa limo. Anak, nga nung nahitabo man mo. Hindi mo siya mahitabo ah. Ganun po siya si Mark. Naaani dahil gipusin litso. Sakit hinihitabo ni mo, Mark. Sakit kayo ni. Mark! Butan sa nahitabo, pero ako'y mahimo. Patay naman si Mark. Igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Ang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwa lang ko ninyo sa pangan nga Obre, hingkod ang pangidaron, taga Sikihor. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong papa nga napanunod nila sa ilang mga ginikanan. Duha lang sila ka man nagsuon. So, duha lang sab silang nagbahin. Apan medyo nagubot mi karon nga ni apil-apil kining abogado sa igsuon ni papa. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, gikan pa ka sa atong uma? pre. Kapoy pa? Sa tama na pobre man ta. Anto sige to kakapoy ini, bahala na. Si mama ni mo? Tos kusina pa, nagluto. Wala sosiha dito ka. Kung nakaluto na pa. Yung naggutom na kay ko. Oo, pa. Ariyan sa nakos mama. Uy, ingna si Papa ni mo nga pasudlan na. Kay magsukad ako. Magbitsin naman lang ko aning utan. Ug nasugba ko naman ning buwad. Pa, dali na. Magsukad na si mama. Anong wa pa man na siya musuda yun? Ni pahuway sa pantawan mauy. Kay gikapoy ko no siya. Sige na oy. Sukat na kay gutom na kay ko. Kapoy pag yun. Ay, nga ano sad bitawng mangunay ka man gyud og trabaho anang imong yuta. Nga pwede man unta na natong pasaupan. Ay, di ko ganahan ng saop-saop oy. Kay may uban ra bang manaop. Maupay mo labaw sa tag-iyas yuta. Ay, onya. Mureklamo ka man kapoy na. Aw, igon ana man gyud na. Kay wa naman taon ta magkabata. Kung kaniadto, kaya pa nimo. Karon, lisod na gyud kaayo na nimo. Kay nagkaedad ka naman. Dako-dako din ang imong gitrabaho pa. Natuloog tunga kapin na ka hektaryang yuta sa among mga ginikanan. Pero gibahay na namong duha ka managsuon ni Tiyo Tomas ninyo. Duha ka hektarya kapin ng ako, samtang kang tiyo ninyo, usa ka hektarya kapin. Oh, nganon dili man mo pareha subahin ni Tiyo pa. Ngagsuon man mo. Ay, nasabutan naman na namo ni Tomas sa buhi pa ang among mga ginikanan. Kaya dili maguto na ako silang mama ug papa sa buhi pa. O na nga, mas dako ng akong bahin kay
Ako may nag-atiman sa duha ka tiguang kaniadto. Na pagkaon na karjo, samtang magsulti mo sa imong anak. Samtang init pa ka ng sabaw sa utan. Kay gigutom ka naman kaha. Aw, nahibaw naman ko, anak. Oh, naibaw na day ka anak Kuya Ronan, nga mas dako ng bahin ang yuta ni Papa kaysa atong Tiyo Tomas. Oy, nasultihan ko papa, anak. Unya, naibaw si Tiyo Tomas anak. Aw, nahibaw kitingali. Kaya sa gisulting papa na ko, diha man silang doon si papa sa pagbahin anang nilang lulo ug lola nila. Oh, mo sabitan na sulti ni Papa nako. Oh, mayo sad kay ni uyon man si Tiyo Tomas anak no. Aw, wa masagunay libog si Tiyo Tomas gud. Kay kung libog pa na, sa pagbinahinay palang daan, mireklamo na si Tiyo Tomas. Ako unyang bitik-bitikon si Tiyo og istorya bahin anak. Unsa? Atuon ako si Tiyo sa ila. Kumusta na ka Tiyo? Ay, okay na dayo, bre. Okay ra ko no. Nya magulanon na lagi ka Tiyo. Ay, kaya magkatiguang na taday. Nagka naman tagi pamati. Kay unsa man di imong gibati Tiyo? Upirahanan lagi ko sa kidney, day. Uy, mao ba Tiyo? Oh. Ay, paiting pobre ta, oy. Guol pa ta kay nasakit ta. Ya, problema pa tag asa ta kwarta. Maong sakit mas akong buot. Ibaligya ko lang ni akong bahin nga yuta nga nasunod ko sa inyong mga apuhan. Ha? Ibaligya nimo ang imong yuta Tiyo? Wagid ko'y kalibutan kung giunsa ni sa pagbahing itaa sa akong mga apuhan nga ginikanan sa akong amahan ug uyuan. Kung nganong dili sila parehas o gidakon sa yuta nga ilang bahin. Pero wa raman sa problema o reklamo ang akong uyuan. Siguro nagkasinabtanay ra gyud ang akong amahan ug uyuan sa ilang pagbinahinay sa yuta nga nasunod nila sa ilang mga ginikanan. Hangtod nga nakahuna-huna ang akong uyuan nga ibaligya ang iyang bahin. Unya, Unsay baligyang Tomas ang iyang bahin nga yuta, ha? mao lagi ingon ni Tiyo pa, kay nasakit man gud siya. Ay, mapangitaan naman nagpaaging kwarta, ha? Dili mayong ibaligyan ning yuta, ha? Kay kabili ni sa amo mga ginikanan. Mao gani pa. Pero unsaon, nga wa man kuno siya kwarta. Operahanan man kuno si Tiyo. Sige, kaya tuon ako. Makiksulti ko sa akong igsuon. Nadugay mas papa ninyo. Kaunsa namang kahaintaon si Tomas? Naluoy baya kung Tiyo Tomas ma. Nagkinahanglan mo gituod siya og kwarta. Unya, nidaot baya siya ma. Makapatay niyo itong abogado na Awan niya. Papa ma? Unsa rong iyang gipangyaw-yaw? Pa? Bisa tong nang lambas putahan, ma? Si papa to ninyo. Niabot og murag gisapot. Unsa? Dali ma, atong duulon. Unsa pa? Hala, Huwag di kumusugot, oy. Nga osbon sa abogado ang pagbahin-bahin sa among yuta. nganong naabot ko daan ang istorya pa? Ay nakita man kuno nila kung pila ang gidakon sa yuta sa among mga ginikanan. Ug natinga sila kung nganong dako ang akong bahin. Mao nga gisulsulan nila nga akong igsuon nga osbon ang pagbahin-bahin sa among yuta. Gusto sab tingali sa bayer nga dako-dako ang iya mapalit ning yuta. Bisan ako pa. Hindi ko masugot anaw eh. Asa ba rong abogado ni Tiyo? Doon ako. Doon ako sa Tiyo. Oy, Ronan! Ronan! Kuya Ronan, oy! Ay, sundol ko si Kuya Ronan pa. Mayo kay nag-abot kita din sa bahay sa akong uyon, attorney. Ngaro, usay problema. Huwag ganoon tayo problema nga mong pamilya, attorney. Karon lang, nga miapil-apil ka sa problema nga dili imo. Kuya! Kuya Ronan! Kuya! Ako din si Ronan. Pag umangkon ko ni Tiyo Tomas. Anak ka na sa bugtong igsoon sa akong kliyente nga si Tomas. Maro man ang mong amahan. Pareha sila sa imong uyuan nga manununod sa yuta sa ilang ginikanan. Apan, mas dako og bahin ang imong amahan. Maong, usmong takin ang bahin. Kinahanglan nga patas yun ang pagbahin nilang duha ka magsuon. O kung dili di may musugot, attorney. Aw, kung dili ka mumusugot, magkasuhay ka ini. Unsa? Nagkagubot gyud mi karon tungod sa pag-apil-apil ining abogado nga sa akong uyuan.
Human niya masuta nga dili parihas o gidakon ang bahin sa duha ka man nagsuon nga mao ang akong amahan ug ang akong uyuan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili ba day pwede nga ang pagpaagi sa pagbahin sa yuta sa una nga angkon-angkon lang kung asa dapit ang imong bahin nga yuta nga ang akong mga apuhan mangyud ang nagbahin nila ni atong papa? Ikaduhang pangutana, mas dako ang bahin sa akong amahan. Kinahanglan magid usbon ang pagbahin sa yuta ug tungaon gyud sa managsuon? Ikatulong pangutana, dili gyud mosugot ang ako igsuon nga usbon ang pagbahin sa yuta. Tinuod ba nga makasuhan mi ini? Unsa man kasuha? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Naa ba mi maduulan nga pwede makatabang sa among bahin? Asa man, unsa may among angay buhaton bahin ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Obre. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral o mga problema sa mga ginadiling droga, mga problema ninyo sa inyong pamilya, karelasyon, kaipon, na amoy mga personal nga mga giagian din ha, ay nagyud mo pagduha-duha. Ipadala na ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo. Na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad abli namang post office ug makagawas ta with safety, no, nga naka face mask ug naka face shield. Pwede ninyo ipadala inyong suwat sa ato ang postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase ginang pamaagi amo ang gihatag nga higayon para mapadagin ng inyong suwat og mga suliran diri namo. Pwede man na natong dili isibya ang inyong pangan, no, as letter sender ato nang itago inyong pangan sa kahanginan. And ang importante og muhangyo lang yud mi nga kompleto ha palihog ang detalye sa inyong problema o sa inyong mga suliran, ang hinungdan, ang sinugdanan, dili lang ang mga pangutana ninyo para mas klaro pod among mahatag nga tambag ug tubag ug mas nindot sad ang drama, no, ang paghatag natong kinabuhi sa inyong problema. Nindot kayo ato ang mga actors and actress, ato ang mga artista sa kahanginan mo na mapasalamat pud ta nila. And magpasalamat mi ninyo mga sukintig paminaw sa padayon ninyo nga pagsubay, pagpadayon ninyong pagpaminaw sa ato ang drama sa kahanginan, taliwa og tunga-tunga aning pandemya, maski naata sa balay, nag-work from home, nag-study from home. Ang uban, nga ba na ato ang mga taxi driver, hinay-hinay lang yun, be sure that you are safe. Face mask lang yun, kuya. Ayaw lang yun og sipyat yun. Kibaw kung kinahanglan ta nga manginabuhi para sa tuang pamilya. Pero ang importante sa mangyod, kinahanglan man sa gyudang mabuhi muna. Ayaw yun pagpatapot aning ato ang sakit. And para di ta mataptan, face mask, face shield, manghugas pirmi, magdatag alkohol, no? Magsige gitag limpyo sa ato ang surroundings. Okay? Og ang ato ang quote for today, life is not all ease. Rest and quiet, an ideal one, is marked by conflict, struggle, and change. Tinuod gyud no nga ang ato ang kinabuhi laay man sad gyud kung puros na lang pud kalipay. Ang kaning mga problema nato dili man gud ingon nga para lisod-lisoron ta. Ang kaning problema nato sa kinabuhi gihatag ni para i-test ug asa ta kutob. I-test ta para makat-un ta nga magmalig-on, no? Ug para makat-on pud tang sa ato ang kinabuhi kung unsaon nato pag-struggle, no? And more importantly, kaning mga problema mauni usa sa mga pamaagi nga maka-appreciate ta sa mga grasya ug sa mga blessings nato ug sa mga tao ug mga higala, makibawtag kinsay tinuod natong higala kay naara gyud sila nagpabilin through thick and thin, for better or for worse, sa kalisud ug sa kalipay, no? So, dili ta mag-uol kung naatay mga problema niya. Samot nga di mo mag-uol kay naamang ko si Dr. Obra nga mo tabang ug hatag ug tambag anang inyong mga problema. Sama sa ato ang letter sender karong adlaw nga atong tawgon sa pangalan nga si Obre. Si Obre ning padala ni kay punto legal man ang iyahang pangutana kabahin sa ilahang 3.6 hectares nga yuta sa iyahang apuhan nga nabahin-bahin na ngadto sa duha ka anak nga mao ang amahan niya si Obre ug ang uyuan, no, ni Obre kato si tiyo niya, Tiyo Tomas. Nagkasabot nga walay problema
ang managsuon maong sa pagbinahinay bisan pa og mas dako ang bahin sa ilahang amahan di nakaangkon kini og 2.3 ang usa 3.2 3.29 so medyo kwaki dili divided by 2 dili tag 1. Dili tag 1.8 no medyo dako-dako ang usa sa ilaha. Unya, ang sunod nilang problema, katong plano ng pagbaligya sa ilahang uyuhan, bahin sa iyang yuta, og nisalga og apil ang abogado nga nagmaniho sa pagpalit sa yuta dihang nahibaw-an, nga dili equal ang bahin sa duha ka managsuon, gusto sa abogado nga bahinon kinig usab. Tungod gyud apan dili musugot ang igsuon ni Obrey, namulong ang abogado nga kung dili musugot, magkasuhay kuno sila. Okay, kinsa ka ning abogadoha, no? I hope wa ako kaila ani nga abogado, kay dukdukon ko kining ani kinsa ning abogadoha ni. Okay. Unang pangutana, dili ba di ay pwede nga paagi sa pagbahin sa yuta sa una nga angkon-angkon lang kung asa dapit ang among bahin nga yuta nga ang akong apuhan mangyud ang nagbahin nila adtong papa. Okay. Now, ana gyud na sa una nga tudlo simod kamo tudlo imo ni ako ni atong tamdanan ang mangga taman slubi ako after slubi imo dili even before no di gyud na mao ang sakto nga pagbinahinay. Sakto siguro in a way tungod kay nagkasabot mo sa pulong, nagkasabot ang inyong minds ning tando ug ning angkon. Pero wa gyud na nausab ang balaod sukad pa sa una. Ang balaod nagmando gyud nga sa pagbinahinay sa yuta kinahanglan nakasuwat gyud na siya ang inyong kasabutan. Wa may dautan sa inyong pagsabot nga 2.3 o 1.4 no ang bahinay sa yuta or 2.3 o 1.3. Wa nay problema for as long as na mirma mong tanan. Nganuman, kay kapas ta yuta gani mga sukintig paminaw, dili gyud na pwede tudlo-tudlo, tando-tando. Kinahanglan na agud nay dokumento. Na agud pirmado nga kasabutan para pagpamatuod nga kamong mga manag-igsuon nagsabot mo og nakasabot mo og ning uyon mo sa pagpaagi sa inyong pagbinahinay. In this case, dapat unta naagyud mo ikatong gitawag na pagkamatay sa ilahang lolo, sa ilang imong lolo, sa ilang papa, nagpinirmahay sila gitawag na extrajudicial settlement of estate. Diin ang kanang dokumentuha mo pamatuod nga silang duha ang sumusunod kay sila iridero sa ilahang papa. Namatay ang ilahang papa, mao ni ang yuta nga nahabilin. Og kay tungod sila may sumusunod, sila mo'y magbinahinay og mao ni pinaapaagi sa ilang pagbinahinay 2.3 og 1.3. Ingon ana na siya og notaryuhan na siya og mao na ang dokumento nga makabahin. Silyado ang ilahang pagbinahinay og dili na sila makabawi, di na po na nila malimod ang kanang pagbinahinay. No? Other than that, lisod kaayo kung wala to nga dokumento. Ikaduhang pangutana, mas dako ang bahin sa akong amahan, kinahanglan bagyong usbon ang pagbahin sa yuta, ug tungaon gyud sa managsuon. Okay, wa man gud kaayo nato na klaro. Ang imo namang kong gingon nga, nagtudlo lagi, pero wa sad kay na klaro sad sa imuhang suwat kung naabag gyud sila'y napirmahan, no? Kato akong gingon nga, extrajudicial settlement of estate, ang deklarasyon 2.3 na ba o 1.3 na ba or wa pa. Kay other than that, kung mahubog yun na medyo delikado gamay, no, madihado mo, kay in the long run, muusab ang una-una sa imuhang Tiyo Tomas, wa tay pruwiba, no? Pagpamatuod, kay wa man tay dokumento, munang mingon jud ko permi, ingon anak ka importante, ang kanang ingon anak, ang kanang extrajudicial settlement of estate, nga di na to pwede unya-unyaon. Okay? Ikatulong pangutana, dili gid mo sugot ang akong igsuon nga usmon ang pagbahin sa yuta. Tinuod ba nga makasuhan ni ani unsa mang kasuha? Okay. Kung naagid to nga document and naagid mo'y proof, no, nga mao ang inyong pagbinahinay anang maong yuta, pwede gyud na nga di na gyud ninyo usbon kay binding naman to. Legal man ang dokumentuha kung naa man gani na. Pero kung wala gyud, then mo na medyo na nay danger. Pero the fact nga ang gibaligya sa imong tiyo ang 1.329 ra, then that can be another document to prove nga ning uyon siya ug siya mismo kabaw siya nga mao nay ang iyang bahin sa yuta. Og ang abogado nga ning palit dili maka-insister nga kuan pod nga mabadak-an ang iyahang bahin kay ang gibaligya sa iyaha
katuramang 1.329. Okay? Ikatupat o katapusang pangutanan na aba may maduulan nga pwedeng makatabang sa among bahin asaman unsa may among angay buhaton bahin niini. Okay. Now, una sa tanan, andama ang inyong mga papeles kung unsay naan ninyo dinha para pagpamatuod nga nagbinahinay gyud sila og ning uyo ng imuhang tiyo nga 1.329 niyaha, 2.3 ang inyuhang bahin sa maong yuta. Kuha kung nanay tax declaration nga nabahin na then kana whatever documents, and I think this time kung ikasug yun mo kinahanglan pud ka mo kuhag serbisyo pud sa usa ka abogado para mapanindigan, mabarugan, maprotektaran ang inyuhang bahin, which is 2.3 hectares. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug stay safe mga sukintig paminaw, maayong adlaw.